To our guest speaker, to the barangay officials led by Honorable Petronio G. Borong, to our GPT officials headed by Honorable Emily G. Cadavid, to our young graduates, parents, visitors, ladies and gentlemen, good morning! Good morning! Aw, namahaw pa di ay, Diyos. Gusto pa di ay. Our guest speaker, the 66th graduation, is known to be a simple, humble, and generous. Ako, manoy ng limbawot diri oy. Primero ko introduce ko okay. He is a friend to many, a buddy and a confidante among teenagers. He was called as Manoy Budo, especially to kids. He is the youngest child of Master Manuelito S. Basa, also known as Tatay Mili, and Mrs. Victoriana B. Basa as Nanay Daya. He was born on October 20, 1986. He took her elementary level at Santa Paz Integrated School, also known as Santa Paz Elementary School, and graduated last 2000. His secondary years was at Batu National High School and was graduated last 2004. He took his bachelor's degree at Batu Institute of Science and Technology with a course of Bachelor of Science in Commerce, major in Management Accounting, and graduated last 2008. He pursued his second course at Cebu Technological University with a Bachelor of Secondary Education, major in Social Science, and luckily passed the PRC examination last 2018. He started working at RD Pawn Shop as accounting clerk in the year of 2008 up to 2010. He was promoted as branch auditor or financial auditor last 2011 up to 2017. Still in RD Corporation. He transferred to Ramon Avoites Foundation and Corporation as branch auditor since 2018 up to the present. Currently, he is married to Brazilia Grace L. Basa and had one child so far named Belia Margaret L. Basa. His motto in life is, "Well done is better than well said." Now, let's give a warm of applause to our guest speaker, Mr. Marvin Borong Basa. A pleasant good morning to everyone. So, by the way, I'm Marvin Basa. No? So, graduate, may buntag. Kumusta mo diha? So, aniaday ko sa inyo atubangan, no? Basing natingamo nga na ako ba? So, ani ako kay invite mo ko ni Ate Maan nga speaker ko, no? Mukuan ako, mo bilibad ko kay nang ko'y trabaho ko online. So, okay lang sad na po kay doon naman mga maglakaw-lakaw lang ko ato diri sad. So, ang ako lang mga istorya, no, sa karon nga mo graduate, no. So, kung ako lang istoryahan ako kaagi. So, okay ra ba ninyo nga istorya akong kaagi? So, Santa Paz Elementary School is mo ni ako alma mater sa pag-elementary. Then, graduate ko last 2000. So, kinalaging nila pa pubrita, muraging nga na lisod kayo ba? So, naningkamot ko nga human sa elementarya na ko. Then, ni-proceed na po ko og high school. Wala ko may high school diri. Nindong na gani kayo kay na high school diri sa Juan. Diri sa Santa Paz. Then, ni-proceed ko high school. Dito namin sa Juan, Bato. Wala man ko diri sa Matalom. Kay mas doon man ko diri sa Bato. So, among kaagi sa una o karon murag lahi ra gyud kayo kay doon naman ang high school. So, mubaktas gyud taon ni Gunad Santa Paz, Aider Santa Paz padung sa Alegria. Maulan dili naibaha
mupaktas gyapon ni kay para mo mahuman lagi pag-eskwela. So mao to pag sige baktas nito sa Alegria, good for 4 years yung ginaktasay. Nga naatanan. Init, Watch ulan, tatay. baha. Sige lang kay nga na magiging nila pa maningkamot ba. So kung maningkamot kuno ta, so mo gyud naging nga sakripisyo gyud na tanan nato ba. Maski way kwarta o ang sabay gingon nila nga kasabaan pa sa itong ginikanan kay magpabadlong. So nanatanan full pack na siya nga magian nato tukad nga sa pagkabata hangtod nga mudako ta. Then mao to din nahuman ko sa high school sa national mga year 2004. Then abigyan ko di na ko kay eskwela ba. Ingon ko nga patay na, di na kita kay eskwela ni kaya wala na kwarta. So wag yapon ko naman ang pag-asa, ni-try ko sa akong ginikanan ng eskwela ko. So ingon sila nga makaya pa kanina to. Ang ko nga sige lang, try lang. Then ampo lang ta sa Ginoo nga kita makaya din nato tanan. Maski unsa pa may problema nga maabot sa atong kinabuhi, dapat nga nagya mo tay pagampo sa Ginoo ug salig sa atong sigataw, din sa atong palibot sa nginahanglan tao tabang namon gyud siguro mo nila pa mo tabang kay siyempre kung nila pa magampo ta sa Ginoo nila pa di man kita tagaan ng problema kung dili nato kaya mao gyud na siya ang atong main goal siguro. So ni padayon gyud mo og eskwela no ngadto ko sa DST good for 4 years sad. So dito na gyud grabe na gyud ang kaagi kay halos tanan na nga experience siguro diri sa bukid yun kay diamond ta sa upper kuan man ta sa bukid man ta nagiyan gyud ako tanan unsay kaagi unsay mangguna hilak man ta ni kuan unsay mangguna then magtanong managkapaglubi mananggot nagiyan din ako na tanan ang wala na ko nagi is ang kanarang magdaro kay wa man may kabaw sa una. So makahilak man tayo kay that's kuan ni gyud nila pa reality ba. So ang ako na ikakuha ninyo no kanang graduate karon nga padayon na lang ninyo ang sa inyong pangandoy Mawadang paglaom. kay ako sa grabe dito nagi ang sugad sa pag-estudyante pagkagamay. So mo to no nagian din ako tanan. Ang wa lang yun ako lagi ang pagdaro lang yun. Kaya wala man ikabaw. Pero wag yung kung ni nila pa ni surrender. Para lang lagi para lang ba nga ay magbansa akong pinikanan ka. So mo to nahuman ka mong itong last 2008. Then nangita ko trabaho dito sa Cebu. Ako rin ang usap. Pasensya na kayo ha, kailan po sa pando. Sinulin niya, tulubuhi pa. Then, nato ko sa Cebu. Ay, nakagod. Don't go. Ako rin ang usap, wala ko ingon nga. Na-evacuate, mga play. Kamot niya ko. Pero kalau yan, sige na okay ba? Nila ba? Kung mag-ampo lang ko magtais. Tabangan, nag-ibig atong ta. So, nakasulot ko sa trabaho. Then, siyempre, na may atong ikanan na wala na sila. Yung nga, pila na ba yung kuwan sa farmers, no? So, ako, mapadalaga ko nila. Until now, naminyo ko sa kong tawa, taga dira sa Leyte. So, bisan sa gabi kay kaagi na ko pa. Pakaingon gyapon nga dako gyapon kong pasalamat nga nagyan to na ako nga to na. Kalisod sa eskwela kay nila pa. Na mo gid imong ilang tawo ang imong success pa. Dili kay ikaw ra sa tanan sa palibot sa imong pamilya, barkada,
So ako sa is na amo ko diri akaron sa Santa Paz, may mga batan-on sad kung kinsa tong kuan sad nila pa ingon nga na diri mga yung tabang o mga yung nila pa tambag nasa to istorya kung say ako nagian ako din nilang kuan ipapil yun nila ba nga mao kinihang nagian ako. So I hope mga graduates at least na-share na ko unsay akong na-experience taas mong yun kayo, di na ako taas mong yun kayo haki. Basta ka mao lang dito, so makahilak ko sa akong buwan. So, padayon lang gyapon mo ha, sabi nyo, unsay inyong mga nila pa pangandoy sa kinabuhi, kay karon graduate naman mo, then next is high school na sad. Then sa tanan sa mga nanay nga niya karon, nga I hope lang kung unsay inyong nila pa unsay pangandoy sa inyong anak, then kamo as parents man, ako parents man sad ko, support lang yapon maski nila pa yung nga di na kaya. Siyempre kita may ginikanan, so magpakita din nga dili tayo nga huyang ba para nga atong mga anak sa dili sad sila yung nga murag muwad anong pag-asa. So padayon lang yapon ta maski nay problema atong kalibutan karon, at least positive lang yapon ta. Then dengan salamat sa nag-invite din ako dire sa faculty and staff dire sa Santa Paz Elementary School, then sa tanan nga niya karon. So daghan yung salamat, then good morning, thank you.